Sa dagan sa panahon, tulog ka weather system karon ang ibantayan sa pag-asa. Dugang weather update atong makauban si Engineer Al Kiblat ng OIC sa pag-asa, Visayas. May hapon na niyang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon gibase sa tanang available data nga nakalap na to karong adlaw para ugma o sa sunod nga mga adlaw para sa atong extended forecast. Base ning meteorological satellite nga atong nakita, doon na tayo tulo ka sistema or weather systems nga atong gimonitor. Amihan nakapikto sa Luzon, samtang ang Luzon ug Visayas, samtang ang tail end of the cold front sa Mindanao. Doon na tayo gimonitor nga low pressure area. Layo pa kini, nakakanimahimutang sa 3,200 kilometers east of Mindanao. Pero doon na kini chance nga mahimong bagyo sa mga sunod nga mga adlaw. Ugma, ang tibuok Visayas makasinati og generally maayong panahon. Diin magpasulabi ang init sa adlaw o inubanan kining patak-patak nga mga pagulan tungod sa usahay panagsang mga pagpanagom. Ang temperatura dinhi sa Metro Cebu magasukad sa 25 ngadto na sa 30 degrees Celsius, samtang sa Bohol, Siquijor, Dumaguete, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, Leyte ug Samar, 24 to 30 degrees Celsius. Para sa kahimtang sa hangin ug kadagatan, ang silangang bahin sa Visayas sa Leyte ug Samar makasinati og kasarangan nga hangin nga nagikan sa aminang silangan ug ang balod sa kadagatan kasarangan ngadto na sa pakabaluron nga mo posibleng moabot og 2.8 meters ang gitason, delikado sa mga gagmayng sakyanang pangdagat. Mutaob o muhunas karong alas 10:23 sa gabi o mutaob kini sa may alas 4 sa kadlawon nga may gitaso nga 0.88 ka metros. Para sa extended forecast hangtod sa Friday, sugod sa Wednesday hangtod na ni sa Friday sa forecast period nato, magpadayon nga masinati og maayong panahon ang tibuok Visayas. Doon nalay mga patak-patak ng mga pagulan hinay sa pipila ka mga lugar tungod sa usahay pagnagsang pagpanagong sa kalangitan. Ang sukod sa temperatura mutaas from 25 to 31 degrees Celsius dinhi sa Metro Cebu. Adlaw musilang ugma sa may alas 6 sa buntag. Para sa dugang detalye mahimo mo bisita sa official website sa Pag-asa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Maukadton itong pinakalaing kalambuan sa dagan sa panahon, gikan risbotan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas. Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.